Adunay mga problema nga gialaw sa Ginoo aron mo grow o motubo ang atong pagtuo. Apan aduna po'y problema nga ang hinungdan mao ang atuang dili maayo nga kinaiya. So niini nga sambingay atuang hisgutan kung unsaon nato pag-overcome, unsaon nato makalabang ta sa mga problema nga pinaagi sa biblikanhong mga prinsipyo. So para masabtan nimo guys, inani ang senaryo nining atong istorya. Istorya kini sa usa ka engineer. Usa ka adlaw ni ana, miingon kining usa ka engineer, sa dili pa ko mo retire, maghimo ako usa ka sakyanan nga tawgon kini og world class nga car. So tuod man gihimo sa maong engineer sa dili pa siya mo retire. Og nahuman katong maong sakyanan nga bali gyud kanindot. Karon pagtan-aw sa CEO, pagkakita sa CEO sa maong sakyanan, miyon siya nga, wow, kanindot ani nga sakyanan. Grabe, walay sama ni ini kanindot. Sumuto nga gi-congratulate ang engineer nga nindot kayo ug maayo kayong pagka-design nimo kining maong sakyanan. So karon para ipasundayag natong maong sakyanan, kinahanglang ipagawa sa area nga diin siya gigama dito sa factory, kinahanglan siya igawas. So karon nagka-problema pagtan-aw sa CEO sa dihang igawas na ang maong sakyanan, dili siya maagi sa entrance sa gate kay taas o gamay. Gamay ra gyud nga inches nga taas ang maong sakyanan. So, nag-uol ning maong engineer kay wala niya sa paghimo atong maong sakyanan, wala niya nasuta, wala niya na take note nga ang katudyang gate kinahanglang sukdon na niya ang height para nga makagawas ang maong sakyanan. So, nalibog ang maong CEO kung unsaon nila pagpagawas sa maong sakyanan nga ipasundayag na ngadto sa mga tanang trabahante sa maong kumpanya. So kining engineer misuggest nga hay may mas maayo sir nga ato ang gubon ang simento, palbago nato ang simento sa gate aron nga makaagi kining maong sakyanan ya human ana ato ra pong ibalik og himo ang simento nga napalpag. So, dili kambinsado ang usa ka CEO o giduol na po ang usa ka painter katong nagpintal sa mga sakyanan. Og miingon nga, sir, pwede raman kay gamay raman og inches ang milabaw, pwede ra mag-ator ng ipagawas, dili ra palpagon ang suminto sa gate, bahalag magaras ang sakyanan kay ator ng utruhan og pintal. Pero dili gyapon kambinsado ang usa ka CEO kaysa iyang huna-huna bisan to og utruhan og pintal pero malupyak og madaot gyud ang atop sakyanan, makagawas man tuod pero may garas gyud siya. So dili na mayong tan-awon, imbis world class nga sakyanan dili na mayong tan-awon. So adunay nakakita sa atba nga usa ka tawo nga nakadungog sa ilang panagsultianay, naka-obserba sa ilang problema nga dili maagi ang sakyanan. Miduol kining usa ka ultimo ra nga tawo ug miingon sa usa ka CEO nga, sir, doon ako'y mayong ideya aron nga makagawas ng maong sakyanan. Sumuto nga namati silang tulo, ang CEO, ang engineer ug ang painter. Sadyang namati sila, miingon ang usa ka ultimo nga tawo nga, sir, gamay ra man na nga inches ang nilabaw sa maong sakyanan para makagawas ni maong sakyanan nga dili ra magaras, dili pud siya break, dili mapalpag ang gate sa maong factory. Ang buhaton ani sir, atong pahiusan ang ligid, atong kuwaag hangin ang ligid. Syempre sir, mo lower gyud ang height ana ang sakyanan ug makaagi mo. Pagkadungog ni ana sa maong CEO, kanbinsado ang maong CEO ug nalipay sa maong ideya. Moto nga gitrayan nila, gipahiusan ang ligid ug nakagawa sila. So pagkanindot sa maong tambag ug ideya sa maong ultimo nga tao. So guys, di nilang takutob sa maong istorya. Now, balik ta sa ato ang topiko, unsaon pag-overcome sa problema. Yan ani ang lesson nga tumakuha. Usahay ang problema, resulta ra pud sa ato ang nabuhat. Susama sa maong engineer nga sa iyang paghimo, wala siya nagtan-aw sa unahan nga dili di ay paigo sa gate nga iyang gigaman, dili day makagawas ang maong sakyanan. So ang lesson nga tumakuha nini nga dunay mga problema
nga ang hinungdan kita rapod ug atong kinaiya maura pod hinungdan nga nagkaproblema ta. Kay naatay mga gipanghimo, natay gipangbuhat nga angkos ana sa unahan kung dili nato tan-awon ang kana bang resulta sa unahan, kung dili ta mo tan-aw sa resulta sa unahan, magkaproblema ta. So naay mga gipangbuhat nato karon o sa mangagi, sa nangagi nga nakakus ka na og dili mayong resulta og nagkaproblema ta. Okay? So sama sa maong engineer. Apan ang nakanindot kung naatay problema, para ma-overcome nato ang mga problema nato karon. Matag usa nato nagkalain-lain ta mga problema. Pero pwedeng ma-overcome ang atong mga problema nga dili ta makapasakit sa ubang tao. Di ba? Ang solusyon sa maong engineer, palpagon ang mao nga suminto nga nasa git, di ba? So mabroken siya. So napoy mga panahon nga kung naatay problema, kana bitaw madali natong solusyon, mao ang makapasakit na noon ta sa ubang tao. Kana bitaw naay daghang maapektahan hinuon. Ang solusyon sa atong problema, maghimo hinuon tag solusyon nga daghan hinuon maapektahan nga mga tao. Pero ato ang sulbaron ang problema nga pinaagi sa biblikanhong prinsipyo aron nga dili ta makapasakit og tao. So unsa man atong buhaton? Nakabantay mo sa maong tao nga namati sa atbang, miadto o misuggest. Ultimo ra to nga tao. Pero ang nakanindot sa CEO kay namati siya sa maong ultimo nga tao. So kinahanglan diay nga natay mga problema, mamati gyud tang mga tambag. Matud pas panultihon 15:22, atong basahon ang panultihon 15:22, matud pa niya dinhi, kung walay makatambag kanimo, dili ka mulampos. Busa maayo gayud nga mudawat kag tambag. Di ba? Katong maong tao, ang lisod nga tumakuha nato, ultimo ra tong maong tao. Pero ang CEO namati isa sa ultimo nga tao. Kasagaran pag natay problema, lisod gud kay nato nga mamati tag mga ultimo rang manambag sa atoa. Ang atoang yung itanaw unta nga nagyoy mo tambag nato nga mga brilliant yung mga una-una. Ang atong yung una-una nga katog yung mga dagkong mga bantugan, mga abogado, unsa pa na nga mga maalamon nga atoang gitan-aw dinhi sa kalibutan. Pero nasayop ta kay ang Dios mugamit sa bisan mga ultimo mga tao, mugamit siya nga pwede na siyang gamiton ng tawhana bisag ultimo ra nga makatambag sa atua panahon nga aduna tay mga problema. So ang importante lang kabalutang mo paubos. Importante lang nga mamati ta og tambag. Ikaduha natong buhaton para maka-overcome ta. Kinahanglan nga kuhaan nato ang hangin, di ba? Ang lesson nato gikuhaan nila hangin ang ligid. So unsa may atong lesson nga makuha niini? Diha sa atong kinaiya, atong karakter, nagka-problema ta usahay tungod kay grabe ta ka high kaayo. Taas kaayo. Taas kay tag ego, taas kay tag pride. So ang height sa atong karakter grabe kaayo ka taas sama sa usa ka sakyanan. Di ba? So unsa may atong buhaton? Kuhaan og hangin para mo down ang maong sakyanan o nakagawas ang maong sakyanan sa maong factory. Sa ato pong kinabuhi, dapat ang ato ang ego, ang atong pride, dapat ato ni siyang kana bang sama man ni siya hangin ngoy nakapagarbo sa atong kinabuhi, maong nakaproblema ta. So ato ni siyang i-lower, ato ning i-down, ato ning kuhaon, ipakuha nato na sa Ginoo aron mo lower ang atong karakter aron magapaubos ta ang pagkamapausanon. Mao gyud solution nga makalabang kita, maka-overcome kita sa mga problema nga atong gihandle karon. Kung wala tay pagpaubos panahon sa mga problema, mas musamot pa gyud ang maong problema. Pero kung mag-humble ta, ipuy-humble sa mga problema, magpaubos ta o ato ang i-kneel down sa tubangan sa Ginoo diya sa mga pag-ampo, ang Dios mupadala sa iyang solusyon ug mutabang siya kanato ug maka-overcome kita sa atong mga problema. Salamat guys, di nila takutob unta nakakuha tag dakong lesson ining maong istorya nga sa panahon sa atong mga problema, duha ka butang atong buhaton. Mamati tag mga tambag bisan sa mga ultimo mga tao. Ikaduha, mo kneel down ta, magpaubos ta kay ang Dios mohatag solusyon sa atoa. God bless guys. Kung na-bless ka mga istorya, paki-comment lang. O kung bago pa kaningat channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya. Actually, daghan natong mga istorya, paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga istorya diya sa ubos. And glory to God, iyang tanang himaya. God bless.